Ug nay bagong sumusulbong moingon, layo ra kay ka sa kong naagian sa una. Unsam nagiagian nimo lubak? Wa pa ni kaagig bildong buak ay mo padasi ang bakak ug tinuod kang nay naagian nga nung wa pa man kay napagawas nga truck. Wa talunan, na blocks baguhan, naalagi siya trucks basurahan. Gipildi na ko si GC, champion sa Tagakay. Champion sa Sprout kasi El Shaddai. Gipildi na ko si Lawrence, Giganda Polo, 5-0, walay mintes. Gipildi ganyan ako mga champion nung saan nakaning finalist. Ilat hala, rin mga maka-init tasa, dinihawa, big deal nana, ay sige gara, si iho nga pabibo, nakachimpo, di isip bata, sisid tama, big tis kama, mura ni Igo nga maliso, Carlito versus si nagtata. Ianggol ang siyay sa mauwawon, karaan na ana do. Ang siyay kay ni siyay, tanan uwaw kay gisalo. Ako lagi to ang siyay, pero daghanog na do. Buhat bangko, dili, sayop ka giring isa. At sahod yun ako ang bangko, kung pwede na ko itumba ang lamisa. Pusta ang konsensya, itugpa ang kumeta. Isumpa pa sa tugma, o di kuha iyang komedya. Sayop kag nabisita, wa kay matumba diri nga liga. Mas napaguroy matulong singot, o magzumba ko sa mua. Zumba naman eh. Mao pa ni ang starting. Magsumbar ko niya. Ikaw sa ako pag-stretching. Duwa patas lapo-lapo, maputos ni sa kantsaw. Walay baryo-baryos ka mao mo pakyaw. Pamati niya langyaw. Bisag puros ra lawgaw. Kana gari lami na kay kag bars niya ingnon lang ang tragic imong uyab akong gidug style nakaingon siya aw-aw. Sagod sa og imbestiga, pisti ka, way musika, nyag mo pick up, ang grade 3 pa, rapulo na, manamay lang kadiha, etc. Okay na, maong sila, nagtuo nga ang rap isira. Ako pa nimong yawa ka, kanang babaa, tako man niya isira.